truth and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka mga suspect sa pagpamaligya og droga sulod sa binteryo sa Ozami City. Nadakpan sa mga pulis. Task Force Davao nagbantay pag-ayo bato kontrabando nga ipalusot sa Davao City. Sa detalye sa atong mga balita, gipahugtan pa pag-ayo sa Task Force Davao ang ilang intel monitoring sa mga sakyanan nga moagi sa fixed checkpoint aron masigurong walay kontrabandong makalusot sa syudad. Mas nadoble ang trabaho karon sa TF Davao kay gawa sa ilang responsibilidad nga magbantay batok terorismo, ginasiguro sa nila nga walay droga o bisan unsang kontrabando ang makasulod sa Davao City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili lang mga aktibidad batok sa terorismo ang ginahimo karon sa Task Force Davao apan apil na sa ilang kampanya ang pagbantay sa mga kontrabando nga gustong isulod sa dakbayan. Sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Darin Cumia, hugot ang ilang pagsusi sa tanang border control points aron masigurong dili makalusot ang mga daotang elemento diri sa syudad. Niadtong Sabado, Mayo 28, sunod-sunod nga naharang sa mga sundalo ug kapulisan ang smuggled ng mga sigarilyo sa fixed border checkpoints nga giagi sa TF Davao checkpoint sa Barangay Sirawan. Pasulod na sa dakbayan ang mga kinartong mga sigarilyo ug atol sa mandatory inspection, gipangitaan ng mga biyahidor ug mga dokumento gikan sa Bureau of Customs apan wala kini napakita hinungdan nga sila gipang-aresto. Well, ang atin talagang mandato dito sa Task Force Davao is on anti-terrorism and counter-terrorism. In fact, patuloy nating nire-refresh ang mga kakayanan ng ating mga kasamahan sa Task Force Davao nang sa ganon na yung mga bagong kaalaman may bigay natin at nang ma-ensure natin na yung mga gaps na kung meron man, ma-fill in kaagad natin. And patuloy nating ini-enhance ang ating mga security measures nang sa ganon na ma-ensure natin yung safety and security ng Davao City. Usa ka gatus karim sa illegal ng mga sigarilyo ang naharang sa mga sakop sa TF Davao ug Davao City Police Office pasado as 9 sa gabi niyatong Sabado sa Sirawan Checkpoint nga gisakay sa usa ka pribadong sakyanan. Nagkandidad og 50,000 pesos ang kontrabandong sigarilyo. Tulo ka mga suspect nga taga Davao City ang naaresto. Gila sa kapulisan ang mga naaresto nga sila VJ Sahidain, 35 anyos, residente sa Purok 20, Acacia, Kalinan, Marvin Anub, 32 anyos nga residente sa Purok 4, Barangay Tamayong, Kalinan, ug Palma Sahidain, 36 anyos, residente sa Purok 6, Barangay 23-C Mini Forest. It just so happened na nandyan tayo sa border control points and tinutulungan lang natin ang mga iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin, lalong-lalo na sa law enforcement operations. Niadtong Sabado sa buntag, nakakumpiska usab sila og laing 50 karim sa mga sigarilyo nga nagkandidad og 25,000 pesos. Giaresto ang usa ka Jul Amer Aseri Ambutong, 45 anyos nga taga Malasugat sa Ngali sa Buanga City. Usa ka pick-up ang gisakyan sa mga kontrabandong sigarilyo. Ang mga kontrabandong ito is galing ng South, Zamboanga area, tinravel nila by land. And nung time na yon, nandyan din ang mga kapulisan dahil nga ini-enhance natin yung border control points natin. So sa pag-inspect natin thoroughly, nakita natin yung mga kontrabando. And sa ngayon, nasa kustodiyan na sila ng kapulisan para nang sa ganon na ma-filean sila ng kaukulang kaso. Kasong pagsupak sa Republic Act 4712 kun an act amending certain sections of Tariff and Customs Code of the Philippines. Kini ang unang higayon nga dunay naharang ang TF Davao nga smuggled nga sigarilyo ubos sa pagdumala ni Colonel Cumia. Ang mga naharang nga illegal nga mga kontrabando resulta sa masipakusgan nga intelligence monitoring sa TF Davao kauban ng DCPO ug uban pang ahensya sa gobyerno sulod og gawasman sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
sa mga pulis ang diskarte sa duha ka mga tigpayuhot og illegal nga droga sa Osami City diin gihimong baligyaanan sa mga suspect ang minteryo. Gisiguro sa mga pulis nga dili makamatikod ang mga suspect nga pulis ang ilang katransaksyon sa dihang nagpositibo ang test buy, dali dayon gipurma ang operasyon. Ani ang report ni Nestali Batulenyo. Sa pagtuo kadili madiskitahan sa kapulisan, gihimo sa duha ka mga suspek ang sementeryo nga ilang baligyaanan sa ilegal nga druga. Apan pakya sila tungod kay adunay nakasumbong sa kapulisan, inungdan nga gihimo ang pagsikop sa duha. Sa gihimo nga bypass operation sa Visamis Occidental Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU o sa Osami City Police Office, nasikop ang duha ka suspetsado nga namaligya og shabu sulod sa Aguada Cemetery sa may alas 10:45 ang takna Mayo 31. Giila ni Police Major Dennis Tano, VP sa kapulisan sa Osamis, ang mga nadakpan nga suspek nga sila si Lino Natividad Chua Jr., nagpuyo sa 50th District Osami City o Michael Pahilangko Damas, nagpuyo sa Proxice Kinangay Sur Clarin, Misamis Occidental. Gihimo ang operasyon human nga nagpositibo ang test buy sa pusher buyer ngadto kang Chua. Napalit gikan kang Chua ang usa ka rectangular sachet sa gituwang Shabo, apil na ang tulo ka pakete sa aluminum foil. Nakuha usab ang nagkaniyang plastic transparent sachet sa posisyon ni Chua nga dunay sulod nga gituwang Shabo. Nasakbit usab sa mga awtoridad gikan sa posisyon and control ni Damas ang unom kapakiti sa gituwang Shabo. Si Chua ug Damas ang giingong magkasusyo sa pagbaligya sa ilegal nga druga. Ang mga ebidensya nga nakuha mo timbang ug kapin kun kulang 10 gramos nga dunay street value nga 68,000 ka pesos. Giandam na ang kaso nga ipasaka sa duha ka nadakpan. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Visayas Occidental. Stay safe. Nadakpan sa follow-up operation sa mga otoridad sa Misamis Occidental ang usa ka driver nga naga-sideline pagpamaligya og illegal nga droga kaganihang buntag. Ang suspect giingong konektado sa unang nadakpan nga namaligya og droga sulod sa minteryo sa Osami City. Atong balikan sa report si Neptali Batulenyo. Nasikop sa kapulisan sa lungsod sa Clarin, Misamis Occidental ang usa ka suspetsado sa pagpabaligya og illegal nga druga. Gila ni Police Major Joel Isik, hipi sa kapulisan sa lungsod sa Clarin, ang suspect nga usa ka Edison Colcol, 34 anyos, adunay live-in partner usa ka driver, nagpuyo sa Puro 4, Poblasyon 1 sa nasangpit nga lungsod. Sa gihimo nga bypass operation sa niusang puwersa sa Misamis Occidental Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU ug sa kapulisan sa Clarin, nakuha gikan sa posisyon sa suspect ang duha ka plastic transparent sachet nga dunay sulod nga gituhang Shabo. Ang bypass operation gipahigayon sa panimalay mismo sa suspect sa Poblasyon 1, Hunyo 1, tuig 2022 sa may alas 7 sa buntag. Na-recover usab gikan sa suspect ang duha ka girulyo nga aluminum foil ug ang 500 piso bill nga marked money. Inugang ni Isik nga nakinawat sila og taho gikan sa mga concerned citizens, may labot sa dili maayong kalihukan sa suspect. Inungdan nga ila kining gipanid-an sa mukapin sa usa ka bulan. Gihimong ka follow-up operation, nasayran kang dinakpan adunay koneksyon sa nadakpan sa Osami City nga naghimo sa pagpamaligya sa druga sulod sa sementeryo. Base sa among information, sir, usa ni sila, kauban rin sila itong Damas nga taga-Clarin po nga nadakpan. Gani aga itong, sa among information nga nakuha, sir, ang ilang source katong nadakpan mo gapon sa Barangay Guada. Iandam na usab ang kasong ipasaka batok sa suspetsado. Neptali Patulin, Newsline Philippines, Province of Visayas Occidental. Stay safe. Daghan ang nadiskontento sa desisyon sa korte dihang gipakanaog ang hukom sa kaso sa mag-igsoong Crisel Gwen o Crisel Luis Maguad. Dunay nag-ingon nga ang ngayang life imprisonment ang gipakanaog nga desisyon sa korte. Duna sa miingon nga dili haop ang gihatag nga sentensya sa mga minor de edad nga mipatay sa duha ka mga bata. Sa among paningkamot nga masabta nato ang balaod nga milambigit sa Children in Conflict with the Law kon CICL kung mga bata nga nasaag sa maayong dalan, among gituki kung unsa bagayod ang nakasulat sa balaod ug kung duna bay sipyat. Anya special report. Wala makontento ang magdaayong Cruz ug Lubilla Maguad sa desisyon sa korte nga 31 katuig lang mapriso si Christine
ang batanon nga brutal nga mipatay sa ilang duha ka mga anak. Ang desisyon sa duha ka kasong murder na sintensyahan og maximum nga 31 anyos og dili kini pwedeng hatagan og parole and pardon. Samtang ang kauban ni Christine nga atong ngananog Emilio, mapriso sulod sa 29 katuig og posible kining hatagan og parole and pardon. Kini tungod kay daghan kanato ang nagtuo nga kinahanglan nga life imprisonment o mapriso sa tibok nilang kinabuhi ang mga akusado o sentensyado tungod sa brutal nga kamatayon sa mag-igsuong Crisel Gwen o Crisville Luis Maguan. Daghan ka na to ang nagtuo nga kulang pa ang gihatag nga sentensya ni Judge Alexander X. Bituya sa Regional Trial Court sa Kabaka North Cotabato. Akong gipangutana si Regional Director sa Commission on Human Rights kagahapon ug akong gipangutana unsa ba ang nakalatid sa Juvenile Justice Welfare Act of 2006 nga nakasulat sa Republic Act 9344. Matod ni CHR Regional Director Attorney Junet Rose Baroquillo, kompleto ang balaod alang sa mga bata nga nakasala ug sa mga bata nga mga biktima. Iyang gipunting ang Republic Act 9344 ug gawas niini duna pay gisunod ang Pilipinas nga balaod nga anaan nakapatik sa United Nations Committee on the Rights of the Child kung din mipirma ang Republika sa Pilipinas. Sa mga nahisgutang balaod, walay nakasulat nga pwede mapreso ang usa ka bata o CICL sa tibuok niyang kinabuhi. Sa duha ka balaod, giklaro nga ang mga bata nga nakasala ibutang sa pasilidad ug dinhi sa Pilipinas kini gitawag nga bahay pag-asa. Ug didto tudluan ang mga bata ug maayong pamataasan. Didto hulmahon ang ilang pagkatao nga mamahimong maayong individual sa usa ka sosyedad. Matod ni Attorney Junet Rose Baroquillo, "The Commission on Human Rights will always stand its ground, no, in protecting the rights of the children, they being vulnerable. The current law, the JJ, the Juvenile Justice Welfare Act of 2004, what the CHR looks in, when the CHR looks into that law, what we're trying to see and convey to the people is that this law actually protects the children, no, the vulnerable sector and the children. But what we lack right now is the proper implementation of this law, because the law in itself provides for proceedings that will actually make these children who are in conflict with the law answerable or be responsible to what they do. So this law does not really say that they are no longer responsible, they can do whatever that they want, no. This law instead provides a different proceedings for them. Instead of putting them directly together with the adult offenders in jail, they have a different proceedings. We have what we call the intervention or the diversion proceedings. So hindi ibig sabihin yan wala nang responsibility or sasagutin yung mga kabataang may nagawang mali. They just undergo differently, a different proceedings like intervention or diversion. If it's properly implemented, say for example, recapacitate the LGUs or the social workers on how to undergo or to go about the intervention and diversion, or that we provide more bahay pag-asas, where we can place these children offenders, no, or the children in conflict with the law, more or less we will be able to address, no, yung mga sinasabi nilang kakulangan ng gobyerno in terms of protecting the children. Aduna na kunoy balaod sama sa Republic Act 7610 o sa Revised Penal Code nga naghamtang og silot sa mga bata nga nakasala kun CICL nga gikonsiderang vulnerable kun huyang og kulang. Number one, of course, will be again more bahay pag-asa, no. Pangalawa siguro is, of course, we have to go to the grassroots na rin, no, kasi children being sinasabi nating pag-asa ng ating bayan, they should be brought up properly, so within the household, so family orientation din yan. And then with the help also of our LGUs, maybe they could come up programs that will be good for the children, so they will be able to contribute to the community in a proper way at hindi sila maging mapunta sa masamang landas, ano. So it's more on, again, the implementation, the proper implementation of our current law, the Juvenile Justice Welfare Act. So wala tayong dapat i-repeal?
Wala dapat amendment wala. For now, right now, ma'am, kasi ang nakikita namin sa CHR, the law itself is already good eh. We just needed to implement it all properly. Meron lang tayong mga kakulangan. Kasi kahit sa amin sa Region 11, although we have existing BPAs na, we still find it kulang pa din eh. Kasi may mga bata pa din na walang mapaglagyan, no? Kasi kulang yung mga facilities. Even sometimes we get to have children in police stations na kasi paminsan walang mapaglalagyan kasi puno na yung mga bahay pag-asa. So, kasi the more you put them in other places na hindi para sa kanila, medyo mas matututo sila ng mga iba pang mga masamang bagay. So, kailangan dun silang ilagay sa isang lugar na para sa kanila. Yung environment is good for children at hindi sila may impluensyahan more na gumawa ng mga iba pang mga masasamang bagay. Ang gikinhanglan lang, mao ang insaktong implementasyon sa Juvenile Justice Welfare Act. Subay sa balaod ang mga minor de edad kung ang mga Children in Conflict with the Law kung CICL nga nasintinsyahan ibutang sa bahay pag-asa o ibutang lang sa prisuhan pag-abot sa edad nga hamtong na sila. Apan, tungod kay walay klarong implementasyon sa gitakda sa balaod, maong nagkabuang ang mga agrabyado o walay padulungan sa ilang pagbangutan. Dini sa Rehiyon 11, kung Davao Region, sa Davao City, Davao del Norte, Davao Oriental o Davao de Oro pa lang ang adunay bahay pag-asa. O daghan pa kayong munisipyo o syudad sa Pilipinas nga wala niini. Kung atong sabton, dako og papel ang lokal nga pangamhanan aron tagaan og unod ang balaod. Og dako pa og pondo nga gikinahanglan aron makatukod og mga bahay pag-asa, aron makatraining ang mga tawo nga angayang mutudlo sa mga bata nga nasaag. Gawas ni ana, kinahanglan pang iplastar sa mga lokal nga pangamhanan ang ilang mga plano unsa bagayod ang ilang gustong mahitabo sa mga bata sa ilang munisipyo o sa ilang mga syudad. Kay kung dili maplasta ang mga plano, kung dili maimplementar pag-ayo ang balaod, magpadayon nga magsingit ang katawhan nga uhaw sa ustisya o gusto na og kaangayan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! At tangi! DNR 12, bisugda na ang selebrasyon sa Environment Month 2022. Og 50 ka mga barangay sa mga hilit nga dapit sa Davao Oriental gipalitan sa LGU o mga rescue vehicle. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbango ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Gipaspasan og tukod ang solar-powered renewable energy sa probinsya sa Tawi-Tawi nga makabenepisyo og dako ang mga seaweed farmers. Ang proyekto makasupply og kuryente hangtod 600 kilowatt nga gipunduhan sa European Union Access to Sustainable Energy. Ani ang report.
Gipaspasan na ang paghuman sa ginatukod nga solar power project sa lungsod sa Cebu Tawi-Tawi Province. Sa miaging simana, personal nga gitan-aw ni Mindanao Development Authority Chairman Secretary Maria Belen Acosta ang proyekto nga gipunduhan sa European Union Access to Sustainable Energy. Muabot sa 600 kilowatt renewable energy ang masupply nga kuryente sa proyekto. Usa sa labing makabenepisyo niini ang mga seaweed farmers. Maaghat sab niini ang mga mamumuhunan sa pagtukod o mga processing plants nga dakong tabang sa produksyon. Ito ay tutulong doon sa mga seaweed farmers na ang ibebenta nila this time, hindi na raw materials, hindi na dried seaweed, kung hindi semi-processed na, at hindi na ito pang local consumption lang, kundi pwede na ito i-export sa EU, pwede rin natin i-export sa ating mga kapitbahay dito sa ASEAN. So malaking tulong po ito sa community. Nagtambayayong ang MINDA, BARM, Ministry of Agriculture and Agrarian Reform, Ministry of Environment and Natural Resources and Energy, TAWELCO, MSU Tawi-Tawi, Provincial LGU ug AIEC aron mapaspasan ang implementasyon sa proyekto. Malaumon ang lokal nga gobyerno nga pinaagi sa proyekto, moas dang ang ekonomiya sa Cebuto nga sa karon giilang 6th class municipality. Malaking talagang tulong na ito sa amin municipality sa Cebuto, kasi ang Cebuto is the 6th class municipality. Nakahon na kami ng maging munisipyo na kami. Maraming nakita namin yung mga pupunta sa amin mga project, katulad ng solar, ganito. Malaking tulong na ito sa amin. Gawa sa Cebuto, susamang proyekto ang ginatukod sa lungsod sa Sitangkay nga muhatag og 1 megawatt renewable solar power. Nobyembre karong tuiga, magamit na kini sa mga residente. Gisugdan na sa Department of Environment and Natural Resources Region 12 ang usa ka bulan nga selebrasyon sa Philippine Environment Month 2022 nga gihimo sa South Cotabato. Anyang report ni Eugene Hinutan. Giablihan sa Department of Environment and Natural Resources Region 12, ubang ahensya sa gobyerno, stakeholders, local government units, ang selebrasyon sa Philippine Environment Month 2022 nga dunay tema nga aksyon para sa natatanging mundo. Sa mensahe ni DNR Regional Executive Director, Attorney Felix Alizer, kinahanglan nga dunay hiniusang aksyon para sa kinaiyahan. Apil sa region-wide ng mga aktibidad sa tibuok bulan sa Hunyo, ang Philippine Eagle Week, World Environment Day, World Oceans Day, Coral Triangle Day, Launching of Pinas Basura Booster, Arbor Day ug ang Sports Festival. Magpadayon ang DNR sa ilang tahas nga pagpreserba ug konserbasyon alang sa musunod nga henerasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipalitan sa lokal nga gobyerno sa Davao Oriental og rescue vehicle ang 50 ka mga barangay nga anaa sa mga hilit nga lugar sa probinsya. 19 sa 50 ka mga units ang miabot kagahapon Mayo 31, 2022 sa Kapitolyo sa Davao Oriental nga custom-built barangay rescue vehicle. Nakatigana kini sa mga barangay nga geographically isolated and disadvantaged area sa probinsya. Tinguha sa probinsyal nga pag hanan nga dali ra ang pagresponde sa matag barangay nga makasinati og kalamidad. Ang mga rescue vehicles nakalakip sa big ticket projects ni outgoing Governor Nelson Dayang Hiram isip kabahin sa provincial government's efforts ubos sa ending local communist armed conflict on LCAC aron masigurong dunay makitang serbisyo ang gobyerno sa komunidad. Matag rescue vehicle dunay 4x4 wheel drive, midship mounted search light, fire extinguisher ug medical supplies. Giinspeksyon na sa PDRRMO o Provincial General Services Office Team ang mga sakyanan. Ang nahibiling 31 ka mga units sa mga sakyanan nakatakdang i-deliver sa mga musunod na simana. Nakatakdang ipahigayon ang turnover ceremony sa mga sakyanan. Una, munaong sa pwesto si Dayang Hirang karong katapusan ning bulana. Gipasidunggan o gihatagan o premyo sa Malacañang ang mga atletang nakakuha o medalya sa baguhay lang na human na 31st
Southeast Asian Games. Mismong sila President Rodrigo Duterte o Senador Bongo ang may hatag sa pasidungog o premyo. Adunay gihatag na incentive sa matag medalyang nasungkit o apil sa hatagan ng ilang mga coach o support staff sa matag atleta. 52 gold, 70 silver o 105 bronze medals ang nauli sa mga atletang Pinoy. Sa iyang speech, gipasalamatan ni President Rodrigo Duterte ang mga atleta o mga coach sa nahatag ni Ininga Dungog para sa nasod. Ito naghimpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pilagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!